Welcome to AGM Edit Lyric Channel YouTube. Sukai sekali Kang. Ta kejak ketika song marwai ya kata ni. Lan ngalang tu umaku. Tu serang masak cekram. Ta so kejak lah kalau tu tu ba banang sipa hon kali hon ya dia ngapa sengar ada. Ta kang tu senang hapur tayang. Ta layang alang tu ke. Maku. Muka. Mapi, song ayeng. Mga song hayes. Mga sing de song hayes. Mga wanal kam lang pise mga. So magi song tu kamera song kai. Mapi wan ni wan. Mangi song ni ma. Wan. Kamera song kai. Song. Kamera song kai. Song tu. Mga stem mga kuak kedua pi. Kundu ngana. Mga ketu mga siau tu mapi, nang tu mapi, pa kali mapi. Mga pa kali ka tu. Hon kali de mga ketu pa. Mga kondit nangis. Mga dadu baka mga kha kamay mga patsingaw re ketu. Mga kuak tu singaw mapi se pa. Te mapi long malong re mo mapi tu patsingaw mga pa kata. Mga pon pa hati de yo mapi sutu sunir de sanolo. Mapi yo sutu mga sunir de. dalong kunu mga bayang ba. Mga kuak tu singaw de mga. Mga kondit nangis. Ta mapi pa tu hon turok mapi tu. So up se mangi ya keren suak kondit se. Te mapi gitu ki yung kisem gitu kini gitu kilok kom na mapi. Mga lok om don mga. Oh mapi don lok rabu tu sipor aso don lok lah fufet ba. Maka tu ku kalok labe mga song dang may basta mga menta. Te mapi tu kalok mapi iraw hafi. Mga bakait re maka tu kalok mga. Mga labe mga tu kalok. Te mapi mentara sunggel. Mga lasong muruay. Langsung muruai. Mapi tu kalok mapi sana. Nga komi katu kalok teng katu lawan teng maka lapet. Te mga bes don hi mga lapet je katu teng Mga mapi tu sunggel. Sunggel. Te mangi thok no katu kawai bar kawai de katu layo hiang sarai. Layo ang saray mangithot la kathot. Ha. Te mapi ong paturok pahon. Ti mapi nang mapi. Kondit se mga nang pahon paturok. Te pahati katu kahon. Mga setuhan mapi pa mga kuwa ba mga. Te mga katu purulok i te mga ponsang se kondit mga lakat bunang ay sa mga. Mapi mga singa mapi pa hati pa masiru nang mapi. Nang se kondit. Tang ba sorkar se mo. Mga Mapi sorkar de mga telong rese. Mo. Te mapi mga pa te mapi mga mga pano mo. singa mga. Mapi sorkar rese. Acha. Mapi ong se jer mapi kano mga pa so ka number 1 mo. Number 1 mo. Adun number 10 ma. Number 10 de yo mga laro telekom no. 1 2 3 Lekom 4 ni. Mga pakat bula sama. 5. Beang baik Kat bula mo. mga beang Ada mga pa mo, mga pa katu katu. mapi pa sa hontrok mapi nang kong. Mga hontrok por baku mo. Baku mo. Ako tu pa mo ni. Pa mo.
Alanorian mo. Telanorian. Oh. Katu mo, katu kakawai sa katu kastro. Sa katu kahon tu por badon kali bulok om tu. Saya maka bulok om tu dapat kami. Pon katu teh. Ya katu khonit pet katu katu pak tu. Turim hamu Te maka tu pak tu kali tu taksi bong tu taksi kali komai deh katu kali komai. Katu pak lokal mo katu ong. Katu ong lokal katu pak kami sa. Titit katu se. Saya katu pak katu hati haklau. Katu hati haklau tu hati somen saya katu hati somen. Hati somen itu bapak kami. Kom tu cisin lawan saya ni haying mga katu. Maka hani lawan. Lawan saya makan ni haying Mga kremas yung mga PM rekpang ke. Oh, makikram akot mga. Rekpang ke. Makipa na. Mga pak kom ni katu hati somen mo. Katu polbawan kom tu panja te katu maka panja katu pak kami. Katu kom tu saya katu pak. Katu kom tu saya. Katu pak kule katu mare mo katu more. Murek kule. Katu pak more saya katu pak kami katu. Katu kom tu saya katu pak. Tapi sangaw rete mga Mga klem na sa mga. Tapi sangaw rete mga kom tu saya pak. Mga kuwa sa mapitu pak masi. Katu pak Masi tu kabulang. so Mga klem na sinyo. mga botai saya pi mapi botai sama mapi abe mga botai sama mga katu komi pa katu masih katu pa masih saya katu kang ubay saya katu Ang kubay. kang ubay saya katu pa bulang khon katu ke bulang khon katu kang ubay katu pa kam tu saya katu pa mapi saya urute kam tu saya Mga klem na sinyo mga. mga katupa musiko blang mga lapit ka sa mga long pulo Mapilasip. mga mapipas pupa katute mga tais mga laptomenong mga lapais mga sakula mga santunem muroy mga Mapisa abay mapitia at kurem. mga to kurem sa mga siya dahil tumay porjo mga sabay sa katu Mapiklem na isi sa iyong mapi. ano le kalog don pre siya pre te tu mga pete Di mapisa ano murway. Masa muruwe sin saklaw. Ano don re jingjar ba nga kaya kasur mga bambit tu sola si sunga jong. Teng tu saja nga. Komen te. Te mapi mangiyalik sangkay no mga yalam no satu te. Ang kay no te makiwan kami songteng. Te mga kilam kay no du kamraying buhay sa kani kamraying. Kani kaying jonga mga sunala sanpo sanem. Kanya. Mga kaying. Titrim sinamo mapi. Katute mga Pinang yalam sisa mapi. Ya mga lukwa hilit kay tuying mapi. Ya. mga yalam kay no afi mo. Kaya Yang yung mga yang tumo kondon mo. Mo kondon naman. Kaya Mo mo kondon. buhay sa kani. Ya manghiat suatu mo kondon. Mapi selan mapi. Mga kani mo kondon le komi mo. Yo mapi ham de malong rasa. Nga sa butang mo. Bat hanu. Komi sa mo. Kani lift sa kani lift orange sa kani lift orange. Mga pasiyo re mga kumpani. Orange sa kani So mga let so. Wey. Mapito sa maya la. Mga tanong liwan lang rin sa comment. Kani bolding makana buhay mga dok ay kayo sa mga. Kani Mapili kung na mapili. Wala ko no ding hawat litu makita po siya sa mga.
Sige mga. Sibit. Kawan si mga ying mga atiwa. Ma. Pasili ko. Mga lep na sa Kusang mga tuduar yo makarong sono sila sa mga yakmod. mga Mga pamatuwa. tuduar. Ma. Mga tuduar ko. Sa mga lep na. Ma. Guna na. Ay, Bye-bye. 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 See you. Love you. Love you.